Ding pagsugat nato sa bagong tuig, pipila ka nato ang naghinabidam na kung unsa gyud ang umaabot nga kapalaran nining tuiga. Atong paminahon ang mga panagna sa usa ka inilang fortune teller dinhi sa Dakbayan, Sugbo, pinagi nining maong report. Sa Barangay Guadalupe, nagpuyo ang usa sa giilang fortune teller, ang 78 anyos nga si Cirilo Aripal kung Tatay Iloy. Giila siyang mananagna sa Dakbayan, sud na sa kapin 50 katuig. Matud ni Tatay Iloy nga change for the better ang nagpaabot sa 2020. Sa natad sa politika, there will be an action is needed if we want to change our system of government or pwede sa nag-charter change. But remember nga doon nag-opposition dire. samtang dinhi sa Dakbayan, matud pa nga mulambo ang ekonomiya. Ang kira ang ekonomi karon niya ingon padayon lang gihapon. Daghan usab ang matagaan og trabaho ug oportunidad ilabi na sa mga ganahan mag-abroad. Nandaghan kay maka-abroad kay kamo man ta mosultig in English. Mano niya nga atong system of education maayo ra gihapon. Apan gawas ni ini, may mga angayang bantayan kuno karong 2020. Prone to accident, mga illness, karon batayan gapon. Apan matud pa nga giya lang kining tanan ug dili usab gayud angayang himuong basihan sa dagan sa kinabuhi. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.